Sukad pa sa atong namatan, ang ubi usa na sa mga pagkaon nga kinaham. Duma nga gibantog nga mo'y nakapalingkawas sa mga bulanon sa grabe nga kagutom, nangamatay na lang ang mga tanom. Ang ubi pabiling mo'y baga nga duma nga makaon. Pagkaon nga nakapatingala sa mga Kastila, ang ubi nahimong ampay usab sa mga banyaga sa Europa. Apan sa taas nga lanat sa paglawig, ang ubi nga ibaligya nga samaran, sayo nga madunot, dili makaabot sa merkadong padulngan. Mao nga siguruhong inigpanlin, dili masamdan. Kung ang nadala madamag, ang nadagma pakngan, ang ubi nga naligid ahagkan. Sa 25 na katuig formal nga gisaulog sa mga bulanon ang ubi nga katingalahan, nabutyag ragyod ang kamatuoran. Kung ubanan sa siyensya o teknolohiya, ang pagpangubihan, dili na angay kabudlayan. Kay sigurado nga ang katigayunan sa kabuhian may kahamugawayan. Gikan diri sa Ubi Festival sa Plaza sa Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.